Natala sa World Meteorological Organization sa United Nations ang ikaduha sa labing dako nga buslot sa Antarctic ozone layer. Ang buslot nga nakita ni atong Setyembre ning tuiga mas dako pa sa inusang gidak-on sa Russia ug Canada. Aduna kini gidak-on nga 28.2 million square kilometers o 10.9 million square miles. Ikaduha lang kini sa 29.9 million square kilometers nga natala ni atong Setyembre 9 o September 9, 2000. Matod sa World Meteorological Organization nga ang Antarctic ozone layer ga usab-usab og porma o gidak-on matag tuig apan mas nidako kini ning tuiga tungod sa labing taas nga wintertime conditions nga nasinati sa Antarctic region. Gibana-banang mulungtad kini hangtod buwan sa Nobyembre. Ug tungod sa padayong pagdako niini, giawag sa NASA ang publiko, labi na ang mga residente sa Southern Hemisphere nga magbantay sa mas dakong level sa UV o ultraviolet rays sa umaabot nga semana. Ang sobra nga UV rays posibleng magdala og problema sa panglawas sa mga tao sama sa sunburn, cataract ug skin cancer.